Magtiayon nga pipila ka adlaw na nga missing, nakaplagang patay luyo sa usa ka balay sa Alyosan, Cotabato. Dugang detalye sa report ni Just Tony Humamil. Nabulabog ang mga residente sa Purok Azucena sa Barangay Upper Bingading, Alyosan, Cotabato pasado alas 12 sa udto adlong Martes. Human dunay migimaw nga patayng lawas nga gilubong luyo sa usa ka balay sa maong lugar. Pagresponde sa kapulisan, duha ka patayng lawas ang nadiskubrihan. Gani, nanimaho na kuno kini. Kahinumduman nga niadtong Sabado, gikataho nga dunay gipangita nga magtiayon nga taga Purok 7 Barangay New Panay, Alyosan, Cotabato. Gikumpirma sa anak sa mga biktima nga patayng lawas kini sa iyang mga ginikanan. Giila ang mga biktima nga sila si Berting Tapadan, 54 anyos, ug Aisa Tapadan, 58 anyos, pulos mga negosyante. Sumala sa kapulisan, ulahing nakitaan nga bilakaw ang magtiayon sa ilang balay niadtong May 6 pasado alas 6 sa buntag. Sumala sa anak sa magtiayon, maningil unta kuno ang iyang mga ginikanan sa paryente nila nga nailang si Amirudin Taparan, 40 anyos, residente sa Purok Azucena, Barangay Upper Bingading, Alyosan, Cotabato. Apan wala na nakauli ang mga biktima. Gikonsidera nga suspect sa krimen si Taparan, diyang sa luyo sa iyang balay, nakitang gilubong ang mga biktima. Matud pa, gituuhang gipatay, una gilubong ang mga biktima. Base sa investigation ng Alyosan PNPS, personal gain ang rason kaya pinatay ng suspect itong dalawang biktima natin. Pumunta yung asawa sa residence ng suspect para po kumuha ng pera kasi naniningil daw po. Nadiskubrihan sa balay sa suspect ang bag sa babaeng biktima. Also, na-uncover natin na itong bag ng biktima na merong lamang pera at saka jewelries na aabot ng sa estimated ng 100,000 is hindi na po nahagilap. Yet, ang bag na to is na-recovered din sa residence ng suspect. Pipila ka oras suman nakita ang patayng lawas sa magtiayon. Naaresto ang suspect o giangko niini ang krimen. Dugang sa otoridad, doon na pa kuno'y laing kauban ng suspect sa paghimo sa krimen. Ito investigation natin, sir, is may dalawang kasama itong main suspect natin sa pagpatay at saka sa paglibing sa mga biktima ito. Yet, hindi na muna natin papangalanan, sir, kasi ongoing na po yung investigation. Dayon nga gilubong ang magtiayon subay sa tradisyong Islam. Nanawagan sa gustisya ang kabanay sa mga biktima. Sa karon, nagpadayon pa ang investigasyon sa kapulisan kalabot sa krimen. Ako si Just Tony Humamil para sa One Mindanao.